Hello, kumusta mga ka-followers, mga ka-listeners? Mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? O karon atong ipalayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa akong masahon ning napipila nga nag-comment si Led Sebmin. Ay kapait ani nga dramaha, kaluoy kayo si Romero in town. Thank you kayo idol sa paglingaw. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Led Sebmin o shout out day ko no kang Myla Espinido. Salamat kayo sa pagpaminaw no. O kang Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Salamat kayo. Kung sa tanan nga nasunod aning dramahan no. Shout out kini yung tanan amping pirmi. Bueno, dito maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Ako pa lang. Tanawa, ang mga langgam, nibalik sila sa kahoy. Murag nahibaw sila nga nibalik ka na nako. Alice. Sorry. Justin, I love you. I love you too. Kailangan ka, Justin! Oh, Mia, si Mara. Justin, naara si Mara sa ubos. Nakakita siya nato. Ila ko na ako ang tanambutan. Justin, asa ka? Naog diha! Dili ko ni mo mahimong biyaan! Mara! Pasagdi na lang ang akong bahana uban ako! Hoy, inutin! Dili mahimong taguan mo si Justin! Dako, nagatraso na ako! Wa kay katungod nga musong dinhis among kaugalingon, Mara. O siwa? Mara, ako ang legal nga asawa ni Justin. Ayaw kalimot ni Ana. Hoy, Alice! Ayaw pagtuos drama ni Justin! Ayaw padas kalami niya manulti! Gusto na, Mara! Gusto na kong malinaw nga kinabuhi, Mara. Ikaw ang may hatag og kagubot sa akong kinabuhi, Justin! Ikaw! Mara, dili ka angay manghasi dinhis among kaugalingon. Tuod kay dili ka asawa. Ako ang tinuod nga asawa ni Justin. Mabdos ko siyang anak! Busa, dili mahimong iyan na akong ibaliwa! Mara, gusto na! Hunungon na nila to atong kabuang! Si Kabuang! Ikaw ang nagsugod ining tanan, Justin! O ikaw, Alice! Nagtuo ka wa ka makatampo sa mo relasyon? Nakatampo ka sab kung nganong nakabatoy mi og relasyon si Justin! Tungod kay bakakon kang dako! Kay pakaron ingnon! Gipatuo mi ninyo nga wa mo'y relasyon! Nga uli taong daga mo! May isibihang na mabdos ko! Muangkon ka na nga ikaw ang asawa, Alice! Bakakon ka! Husto na, Mara. Ayaw itang pag-iskandalo diha sa among nataran. Mara! Pauli na sa beach house! Kay di na ako mubalik dito! Mao ba? Isuwa ka, Mao ba? Gusto kini ka makapatay ko? Mapriso ka kung imo na buhaton! Pauli, Justin! Justin, gipusil ta ni Mara. Mara! Gipasamot lang nimo ang imong kaway lami anang imong gibuhat! Wa na ko ilami para ni mo! Kinakuha naman ni mong tanan ako! May kwarta ka naman sa bangko! Akong gitrabahuan ang maong kwarta, Mara! Ayaw kalibot, anak! Pauli, Justin! Pauli na ako! Alice! Pasalipot! Justin! Mara! Hunungan na ka ng ibugibuhat kay mapriso ka na! Masaman! Papauli ka ako, di! Mara! Uy, Mara! Naunsa ka man, uy! Ano pang hagyas din eh? Randy? Niya si Kati? Mara! Magkaiko ka na pagpamusil ni mo! Pasagdi ko, Kati! Kinahalo mo pa ulis
Justin ako! Pero kuyaw kaayo kung makaigo ka og way labot. Bahala! Lagi siya ako maigo! Musamot na dili mo pauli si Justin ni mo kung manghagis ka dinis ila. May tingali magpalayo ka ora dinhi. Dili! Kinala mo uban si Justin ako karon. Unyay dili siya mo uban. Ipaunsam na nimo, ha? Naa naman na siya siyang asawa. Asa bagit kalaban, Kathy? Nahuna-huna lang nako nga wa kay dag-anan ini sitwasyon na, Mara. Justin! Mara! Dili ko ni mo mahimong biyaan! Mara! Gusto mo mga maratisa mo, ha? Pakpusin mo! Mara! Ha? Ay, ginoo ko! Mara! Gusto mo, Justin? Mauban ka na ako! Dili! Mauban ka ba na ako? Dili! Justin, Utsay huda-una nimo. Justin, ayaw na pagbiya na ako. Pero may arma siya. Kung mukuyog ka niya, basin dili ka na mo balik pa na ako. Saan? Justin! Justin! Justin, maluoy ka. Ayaw na taon pagkanaog ng atong panimay. Maluoy ka na ako. Dili na alis. Makibuwag na gid ko ni Mara. Mara! Pauli na! Kay bisan unsa may buhato nimo, di na ko mobalik nimo. Gusto gini ka timalas ka kinabuhi, Justin! Daan ang dimalas ang akong kinabuhi, Mara. Sukad nga natintal ko nimo. Gubot na kayo ang akong utok. Karoon ka na lang musulti, anak! Kay doon na ka na may laing kabit! Mara! Ayaw patang ang sulti. Alice! Ayaw pagdaong na nabuta na ka na, Justin! May lain siyang babae! Justin? Unsa ba na iyang gipanulti? Alis, ayaw pamarte na bayan. Napraning lang na siya. Kapag sa'yo pag-ipasak ka ni mabalik si babae ka na tawahan na, Alice! Dako ka na sa'yo! Mara, tiling na. Mabalik kita sa beach house. Tag na. Kuya, kung may mga pulis ka mo, ani. Mara, kasi magkaigo kapag laing tao din eh. Justin, babalik ko! Di Manila! O ikaw, Alice! Ibutang si mo una-una ang tunay laing kabit ka ng bana mo! O mao ka na nga mong yawayan! Justin! Mailan ko rin gihapon ka ng kabit ni mo! Mara, dali na. May nagtawag na gidog pulis nung kayo na. Dali na. Tiwasa sa cellphone ang inyong gubat ni Justin. Dali na. O ikaw, Alice! Pakutan-an ang tawana! Kung kinsa ang iyong pag-ong kabit! Dali na, Kathy! Justin, tinuod ba ang iyang gisulti nga may lain kang babae gawas kang Mara? Di na tinuod eh. Nag-imbinto lang na si Mara og storya. Aron, di ka na musalig na ko. Pero posible. Posible nga tinuod ba ang iyang gisulti, di ba? Alice. Posible. Alice, mahimo ba? Ayaw pa daw sa mga bakak ni Mara. Baka akong kinubayana. Gusto lang siya nga pasukon karon imo kong palayason. Pero di na nimo buhaton, di ba? Tungod kay mahal ko nimo. Kung pagmahal lang ang hisgutan, ikaduha ka sa Ginoo nga akong gimahal, Justin. Pero Alice. Ayaw pa daw sa gipanulti ni Mara. Napraning lang itong bayana. Pero nag-away ka mo tungod sa usa ka babae, di ba? Nangabubuhos yan mo. Kinsa man ang babaeng gipangabubuhuan ni Mara, ha, Justin? Wa. Alice, wa ko ilang babae. Buong na lang na sa kapraning. Ang gipanulti ni Mara. Isa-usa lang masuot sa iyong utok. Ate Alice! Te, naalang ko barangay Tanod, te! Hain mga nabubutin niya, te! Asa man, ha? Asa Dili mo? ka lang una, ha? Dili ka lang una, Alice. Hain mo si Mara, ha? Hain na! Wala ba lagi tao na niya? Asam na bayan na, oy! Nila ko, uy! Bilakaw ng babae nga na noong dress ba eh. Milakaw na si Mara?
May armas bang kuno ning ipabuto, sir? Oh, doon na. Wa ba'y naigo, sir? Wa man. Kung gusto mo nga dakpon si Mara, lakaw, tungasan ninyo sa ibabaw. Basin, wa pa ito makasakay sa iyong auto. Papaulio na kasi mong tabat-ching-ching, Justin. Pamiya na lang mo din eh. Umanang salida. Kinanglan nga makapahuway ng akong asawa. Ate Alice, te, ayaw ni balabya yung taon, ti, oy. Isumbo mo kay Chip ang gibuhat ng pagsong ni Mara, te. Sir, blatter na, sir. Doon naman kay armas ang misong nga babae din eh. Doon na. Pasagdi lang. Amo nang sabutan sa akong asawa. Uy, Char. Oh, Char. lakaw na mo. Ang akong asawa ng akong agdon kun amo bang pasakaan og reklamo ang nanung din eh. Sige, sir. Dali na mo. Okay naman sila. Sir, tapat, dili para sila okay, sir. Naamoy lang dakpunon. Kanagod, kana mo dakpunon ninyo. Ipadako po ni mo, Romero? Ay, Sabado, imo kong gitok mo, do. Gilin na ako pala yun. Lakaw. Reklamo lang kay atubangon ta mo. Uy, suga ko ni mo. Malakaw na mo. Kaya ako nagpapahuayo ng akong asawa. Oh, asawa? Char. Sa Char, ha? Sa Char, Romero? Ay, dabag ko na kong amigo ko, si Char ba, Justin? Chariot! O sige. Ihilak og maayo ang imong kabuol, Mara. Huwagin mo ba ako, Justin? Huwag nasiganan ako. Ayaw paghunong sa pagsamok niya. Ayaw lang iapil ang asawa niya kay wa makaidag-anan ini. Makalagot. Sige, paulit lang una ha, kay may buhaton pa ko. Makalagot si Justin. Makalagot siya. Alice, unsa man? Atong pasakaan og reklamo sa Mara? Bukat mo sa nga iyang nabuhat kanina. Gidadaan ko niya garmas. Gipasalbahan kita niya. Ayaw na. Alice, pero Alice, kinahanglan mo tagam tong bayana. O di na maguna-una sa pagbalik din eh. Katong babae nga miyam-am ni Mara ganina. Nakaila ka ba niya? Oh, siya si Kathy, ang akong therapist. Unsa? Mag-anihan si Kathy din eh. Siya ang gisugo sa akong igsuon nga atimanon ko. Naibaw kong nakaila ka gyud niya. Kay naa siya magsaka sa beach house ni Mara, diba? Oo niya. Unsa may laing gisulti sa therapist nimo? Maura man ka na ang ihang gisulti nga tuwa siya dito magsaka. Wa na gid siya laing tao nga nahisgutan. Wa naman. Nasultihan mo ba siya nga ako ang imong bana? Murag buha. Sigurado ka? Nalimot ko. Okay. Sige. Dinikaw na, ha? Mubalik lang unya ko. Magdaan ako sa tong panihapon yung nagbalik na ko. Mag-celebrate sa tong panagbalik. Justin, tinud-an na inabagyod ning imuhang pagbalik na ako. Unsa pa mo desi mong tanaw, Alex? Manghagis ka tong ingon adto si Mara kung di pa nitinood ang akong pagbalik niyo? Salamat kung mao ka na. Sige ha. Mubalik lang ulit ako, okay? Ginoo. Salamat nga may balik na gyud nako ang akong bana. Kalma lang. Naabay kas kaguol. Basin ko manghagis ng sir ka din niya.
Wala ko mahibaw kung siya akong buhaton ini pagbiya ni Justin ako. Sakit di ay? Ansay sakit di ay. Aw, kuan. Ganahan lang ko mahibaw ba kun sakit bagyo di ay kun biyaan tag uyab. Uy, kabutangan sa kasakit. Gusto na kong patyon si Alice. Ug ngano ang asawa man ang imong patyon? Si Justin na lang untang imong pusilon. Oh. Ha? Huna-huna ala nga waysa ang asawa sa pagpangabit sa bana. May sa lagi na si Alice. Pero mas dako og sa si Justin. Kay iya kang gipamabdusan sa ikaduhang higayon. Mao nang dakong sayop ni Justin. Dili yun ako sila hulungan. Para nako, di ni mo angay pasakitan ang asawa ni Justin. Kay biktima lang siya, di ba? Pero kinahanglan mamatay sa Alice. Ano mabalik si Justin ako? Bisag patyon pa ni mo yung asawa. Dili na siya mahitabong mo balik ni mo, Mara. O gano'n na kasiguro man ka na. Tungod kay may kabit na siya, di ba? Gusto. Kung may kabit siya, ganun may balik mo siya sa iyong asawa. Si Justin lang ang makatubag, anak. Makalagot. Okay ra ba di ay nga mainom ang mabdues? Bahala na rin bata ah. Di ka maluoy si mong baby? Wala siya kapuslanan kung si Justin nga mga mahan niya. Unsa mo ginaan ng Justin nga nabuang man kaniya? Ha? Nganong mura man jud kag mabuang anang tawhana? Laliman ka, ha? Andam kang mupatay tungod lang niya. Ngano man? Pagkahibaw ni mo nga minyo siya, nilikay na lang unta kaniya. Pero nganong gipadayon man ninyo ang inyong relasyon? Nasuko ka? Oh. Ha? Nasuko ka ba, Cathy? Ha? Uwawa man. Aw, gamay. Naluoy lang ko ni mo og ni Alice nga nag-ilog anang Justin. Ikaw ba, ngano di man sa kamangitaglaing lalaki sa imong kinabuhi? Nganong ka na mang yung minyo nga daghan pag kay gnaong? Tambot! Nindot magod kayo nga mong sinugdanan. Happy kayo, Bi. Pinagdakay ko niya. Marabag ako lang babae siya kinabuhi. Ingon ana ang mga lalaki nga maluibon. Tamis kay dila, Mara. Gusto ko babalik ang among kalipay ni Justin, Cathy. Kay bao ka. Muna kong baby ni Justin. Feeling na ko, ako nang labing swerte ka babae tungod niya. Pulis katawa lang ang mong gibuhat sa una. Diban karon wa na. Nausap na siya. Oy, na naman sila ang baby. Mga wa na gid kay lami para niya. Mas bata tingali nimo ang laing niyang babae. Pero ganun may balik mo lagi siya ni Alice. Aron makalingkawas siya gikan nimo. Di man gyud ka makasukol ni Alice. Tungod kay siya ang legal nga asawa. Samtang ikaw, kabit ka lang. May mabagdili na ni mabalik-balikon ka kabit ko? Pero mo man ay tinuod, di ba? Angay lang na nimong dawaton. Mao na nga ako. Di gid ba hitabo nga himuon lang kung kabit sa kong uyab. Cathy, tabagi ko. Saon sa man, Mara? Gusto ko ba ilan ang laing kabit ni Justin? Linda, nabalik na ba sila si Cathy Umara? Nawa pa manggit, sir. Uy, naghuwat sa bitaw ko niya, sir. Kay kuhaon lagi na ako ang akong sildo, sir. Mubiya na ko din sir. Oh, ha? Ay, magbinyo naman ko, sir. Sige. Huwatan na lang siya. Hain ko sila si Cathy Umara. Kinamay ba ako kunahin sila? Sa mga inaasa ko na ron ni Cathy. Oy, na naman sila ang baby. Naghuwat sa bitaw ko niya, sir. Kay kuhaon lagi na ako ang akong sildo, sir. Mubiya na ko din sir. Oh, sige. Huwatan na lang siya. Hain ko sila si Cathy Umara. Kinamay ba ako kunahin sila? Sa mga inaasa ko na ron ni Cathy.
Maayo tingali nga, ihatod ta lang ka sa beach house, Mara. No. Ato ko yatod sa Mumbai, good. Ha? Gusto ko ato dito magunahuna sa sunod akong buhaton ni Alice. Ngano ang asawa mang yun ang imong initan? Kung gusto kang tunay patyon, kana mo si Justin. Dali na. Ihatod ta ka sa inyo. Ay, Ni Ricky, eh, wa ba man his Justin? wa man, ay, kay Mara. Ricky, ikaw na'y bahala niya, ha? Oh. Salamat, Cathy. Okay lang. Kinalang maatiman ako si ate. Wa na si Romero nga makapantay niya. Alice, te, Oh, Romero. Oh, nganong umibalik man ka? ate sa doy. Di lagi dyan ko mahimutang. Tinga mo gunahon na nga ikaw na din uban ni Justin. Pasilan, Romero. Romero, bana na ko si Justin. Di lagi nagkakupinsaan ang utok sa mga bana, te. Kay bundan kaayo kung anong kalit na siyang mibalik ni mo. Unya, ipasagdan niyang magwal si Mara din sa inyo. Ayaw na paguna-una og daotan kan Justin. Ang importante lagi nako, mao nga may balik na siya. Samot. Mibalik lagi na siya, te. Aron magdaog di malas sa iyong kinabuhi, te. Ay, te, yan si Carlin. Nanawag, te. Hello, Carlin. Sus, maayo kay nanawag ang tao ka. Tupag-gain tao ning maguwang ni mo, eh. Ihatag ka nga ti Alice ang cellphone, Romero. Oo, ate, oh. Magsulti na mo si Carlin. Hello, Carlin. Ate, kumusta naman ka? Carlin, di ana sabay si Justin. May balik na siya. Gidungogid sa Ginoo ang akong pag-ampo. Nga mo balik ang akong bana, Carlin. Tsaka kung sayop ka ng imong gibuhat, Ate Alice. Carlin, Ano naging-ulit ka mong imong bana? Carlin, ako na kining desisyon. Way makabuwag ka namo tungod kay kasal kami sa simbahan. Doon na kami gipanumpaan nga sa kasakit o kalipay. Mag-inunungay kami. Ikaw ang ilang gipasakitan, ate. Ikaw! Pinakaroon mo balik sa mo? Usa may rason? Carlin, hatagan lang una nato katapos ang higayon ang akong bana. Haba? Sige na, bye. Gi-off na ni mo ang cellphone, te. Dili na ko gusto makiglalis pa kang Carlin Romero. Nagkasabot na kami si Justin pagbalik, Romero. Magsugod na kami sa bagong kinabuhi isip magtiayon. Busa, dili mahimo manghilabot pa si Carlin. Nadanasad si ate sa bulada ni Justin. Dili ni mahimo. Si Justin ang nanawag. Hello? Justin? Justin? Gusto kong manglayas na ta. Mura man nagkisamuka na ko ining dapita. Ang imong kapit kasi Mara hasol lagit kaayo. Magsigig patabang na ako kung unsaon nga mobalik ka niya. Mo ba? Ayaw na lagi balik dito sa beach house. Pero tuwa man ako mga butang dito. Pwes, kuha Ato ka na magpaabot na ako sa atong abutanan. Biyain ang imong asawa. Makikita pa na ka na ko? O Justin, biyain na ka na si Alice. Wala problema ka, te. Ikaw, una nga akong giagad. Sige ha, paabot ako sa tong abutanan. Ayaw na pagpauli sa inyo, ha? Sige. Bye. Bye. Pakagnaw. Kung kinahanglang isugal kong akong pagkababaya, maluwas lang ang akong ati Alice sa demonyo niyang bana. Ako ning buhaton. Kinahanglan makabiyan ako din sa beach house. Nakuha din ako ang kwarta ni Mara nga. Iyang gitaguan. Ni anasad na ako ang among joint account sa bangko. Sir, mulakaw ka na? Linda. Paabutan na ng Dinis Mara.
Unsa naman sada, Mara? Ay, masot, yun nagkabuak ang inyong istantyan. Ayaw pagbuot mo, Liki. Nagparis lang magstoy timoy. Ay, dahil lang yun. Bitaw, Kaya ko nainim ako ni Justin. Ma'am, iwan na yun kay mahimo, Ana. Ay, maong manggod ng papel sa mga kapton. Husaman ka! Pasingit nag-imo? Ay, di, ma'am, ay. Nga nagot ang pasingit naman saka. Nga ikaw naman lang nabili niya kong agawad. Hindi akong mawala. Aw, wala sa miining bayak kaming timoy. Mauna. Busa kinahanglan ako ang labanan ninyo. Ay, natural, oy, natural, oy. Ikaw yun akong labanan, kaya ikaw may nagsweldo na mo karon. May sugo ko ni mo. Ayun siya man na. Lakaw siya nag-alis. Panidi ko nag-unsa sila si Justin nag-alis. Ay, sige. Ako inus timoy. Hain naman sa Miss Justin. Huwag naman mabalik. Ate, Ah, namintahan na sila ka diya. Mura kang kortina. Romero! Ayaw lagi una pagpaduol din sabay kay tingalig maabtan kang Justin. Wa mo ko magpadool ko. Nararam ko din sa silong, te. Di na ko musuod niya sa inyo, eh. Mayo din sa silong, kaya kung maubos si Justin nga magmotor, aw layo pa siya, pakita dayon ko niya. Mudagan rin ko, te. Kusay, hayan. Ano mo rin, nag-gool sa kanya, oy? Romero, ganina ra milakaw si Justin pero pag siya mabalik, Aw, nasimang sa tingaling auto ka, te, mong nilakaw na pod. ay pagsultig sama ni Ana Romero, oy. Na? Di magamutuon ako, di, oy. Lain mo nag-auto Justin kung simang. Dili lagi na mahitabo. Kay misaad na siya nako nga magsugod na mi og bag-ong kinabuhi. Bagong kinabuhi ka, ha? Dili ka, ha? Bagong kasakit? Romero, kalain pa ni mong sinultihan, oy. O, prangka man ang ako, diba? Wala akong gupi pagsalig sa ipanulti ng Justin ngon. Tungkol kay bakakol ba na siya? Dili sa tanang higayon nga mamakak na lang yun si Justin Romero. Na, para na ako, te, bakakol na siya. Dili na siya makamahong mutuman kung saan. Romero, Busa, te. Ayaw lang dyan kayo paglaom nga magdato siyang pagkaon na, te. Na mag-celebrate mo. mobalik siya, Romero. Nagsabot na kami nga mag-celebrate kami sa among panagbalik. Kadi? Kadi? May arap ka? Oh, Mino man. Haim ni Bihana. Ako na siyang tawagan. Nanay yung malita sa kilid. Ready na para layas. Mauna niya akong kipabot. Magkapalayo ikagmitin ng tapita. Ha, bahala na sa alis nga magsiga ang iyang mata. Ay, mag-rita yung Justin, te. May gilakaw lang lagi siya. Pero misaad siya mo balik siya aron mag-celebrate me. Magdasyag pagkaon, Romero. O niya, hain man siya karon. Daghan tingali siya gipamalit nga pagkaon namo. Ang grabiha, God. Te, ayaw laging laom, oy. Wala kayo ayaw din kinabuhi. Si Cathy. Hello, Cathy. May importante kong isulti nimo. May nakakita ni Justin karon nga misud sa usa ka bahay. Bahay sa usa ka babae. Unsa? Ahain, Mr. Justin. Kising nakakita niya. Akong pasyente. Pero kinalang dili ka musulti ha nga ako ang nagsulti nimo ini ha. Sure. Dili na mahitabo. Oras ka maangin ko sa inyong away, nandito akong mutabang imo Mara. Dili na mahitabo. Ato lang ni sekreto. Nagtuo ko nga ang bahay nga gisudlan karon ni Justin mao ang bahay sa iyang kabit. Sultihin ako kung hain na baya. Hain ang address, ana. Sa ari sa ako. Nga dili gud maapil ang akong ngan sa inyong away. Dili na mahitabo. Okay. Pero tambagan ta ka ha. Kinahanglan mo kalma ka. Oh, mukalma lang ko.
Unsa may imong buhaton kung makita nimo ang laing kabit ni Justin? Ako ni bubuan og asido ang naong ini. Ouch! Kasakit, ana. Mao nang angay sa manghilog ni Justin gikan ako. Magupa ang naong. Okay. Hain magpuyo ang kabit ni Justin. Pamati, ihatag na ko ang direksyon. Romero, hapit naman. Mahapon. Wa pa man gyud si Justin mabalik. Di na bitaw di ka. Kasimang kitong utok. Ayaw pagsultig sama, ana Romero. Kay misaad siya. Nilagi na magkabaw mo to man sa mga tao hingapay kay naaway. Basin pag tingalig may nahitabo niya sa dahan. Basin og nagdahasyag pagkaon o niya na disgrasya siya simba ko. Wala gitong mariskasya, te. Ilikay sa laging buliboy adto. Romero. Inim ni Scotty. Pa man mo abot. Bagom din yung traveling bag ni Cathy. Unsam kay so din eh. Uy. Mga siksi nga gamit. May ito nga pangkatog nga nipis kayo. Ug may mga bikini. Wow. Naghinam-hinam na kung makita ni Cathy nga magsulob niya. Kini usa nga pangkatog ang... كيف تم تشييد ستونهنج؟ لغز نعجز عن تفسيره. هل تقدم ترنديول؟ Ang may akong gusto nga iyang isulubo niya sa mong pagpangatog. Anak ka diha sa kama. Romero, may mo bag mo hangyo ko? Unsa man ate? Palihog, sugata si Justin. Kay basin pag naglisod ni siya sa iyang danga pagkaon. Grabe sa ko maglisod Ngano di ay? Magpista mo sa iyong selebrasyon? Nga daghanon yun yung palit? Ha? O sa kinasal nga manok? Paigo naman galing ninyong duha. Taro naman guti nga wako'y apels bakals. Pinaglagot na siya ako. Bisag tungod na lang nako, Romero. Apasa si Justin. Hello? Ay, May hapon ninyo, Ma'am Alice. Sir Romero, may hapon. lain mang may abot. Nga na di ay, doon na may di paabot. Kati, Kati, sultihi ko. Hahain naman karon si Mara. Unsa may iyang laing plano nako. Ma'am, kinahanglan mag-amping ka. Kay napraning na ang akong tanaw ni Mara. Nialay nga kati. Gipaani ko ni Ma'am Carlene. Paubanan ka, Ma'am Alice. Luang na nga kundugan. Kung makalar kami karon at tumimulahaw sa kong igagaw sa Cebu. Kung dili, tumimudangot ni iti. Niyan na siya. Niyan na si Cathy. Nalawak niya na kong puntahan. Mayo ka. Hain ang imong kabit! Mara? Hain! Mara? Hain ang imong kabit, Justin! Oh, Hain ang imong kabit! Mara, ayaw pag-iskandalo din eh. Dali. Pauli. Papaulion ko nimo, kay dili ka gusto mailhan akong imong kabit, no? Ikaw ang akong kabit. Ayaw kalimutan na. Panuway ka. Mauding iba pauli kasi mga asawa kay aron makalikay ka na ako! Gawas niya! Asa ka? Mara, ayaw pagsuda. Sibuti pa sabot na ng mga sabot sa babae sa kama, ha? Sabot na si mong kabit, dali ba? Klaro na kayo nga nakigbuwag ka na ako tungkol kay Tuna kay kabit. Magitaguan din eh! Sabi, lasya sa CR mo tago, ha? Mara buwag nita. Wa na kay katungod
nga magsamok-samok na ko. Buwag! O si Buwag! Nalimot kasi mo gisaad na ko! Nga magpakasal ta ko nawa na si Alice mo kinabuhi! O yan karon mo ingon ko magbuwag ta! Mara, di na ko magaanto sa batasan ni mo. Dili na ni mo maantos tungod kay may lain ka na magikalingawan! Nakaw na. Paulit na lang. Nawa na nga kung gusto ni mo. Oo, natural nga mawa! Kaya napulihan na ni Slain! Wa kay baruganan, Justin! Mara, sorry. Pero kinahanglang putlo na nato ang atong pagpagabuang. No! No! Kathy, dili na kinahanglang ubanan ko nimo. Niya naman dinhi ang akong bana. Nauli na siya. Pero unya na lang kumulakaw kung moabot na ang imong bana, ma'am. Mauna. Tanda ako na rin, kadungog yapon ko ninyo. Romero, wag yung ko'y labot kung mapasakitan kang Justin, ha? Nganong naagyapong ka diha. Te, ako te, bahala nagpasakitan ko niya, basta dili lang ikaw yung mapasakitan pag-usab. Ma'am, isog ra ba kaayo si Miss Mara? Ayaw gyud og kumpiyansa niya, ha? Ay, yung ana man ang mga kampit na gabaan. Mapraning na na. Ang hinuon, ikaw man ang legal nga asawa. Aw, wa gyud siya dag-ana nimo. Nganong ingon ini naman ka na ko, Justin? Hain naman ang Justin nga nagpangga na ko sa una. Mara, naunsa ka naman. Mura naman kag si Alice nga manulti. Ayaw kong mahay-mahayi, oy. Kay nahibaw na kang daan nga, di kita magkadayon kay buhi pa si Alice. Ngano di ay? Kinagikituhan ni mong kapit. Okay lang siya nga na si Alice, ha? Wa kay labot sa kong kinabuhi, Mara. Kana ang ibutang imong imong utok. Kabit na lang ka, busa. Ayaw pangisog nga mura na hinuon kag akong pinakaslan. Ingon lang yun ang imong pagtanaw na mo mga babae. Wa na lang yun may bili para ni mo. Mga basura na lang yun may para ni mo. Kumapula na ka na mo. Mara, puno nas kagubot ang akong kinabuhi karon. Ayaw na lang ni pun-i. Amin ako nakasabot yung tas imong papel sa akong kinabuhi. Oo. Nakasabot na ko karon. Nga ang kabit. Basura. Basura na lang yun ay ko para ni mo. Nga angay nag-ilabay. Mara, wa mo kumaingon nga basura ka. Pero, di naman ta malipayon sa tong relasyon. Oh, natural nga dili ka na malipayon. Kay naa naman kay lain. Nilat kita galiglawas yung gipuli na ako, no? Sexy tingali siyang tanaw na ng bikini nga naas kama, no? Mara, dawata na lang nga. Nga unsa? Nga dili na ako flavor of the month? Mara, wa din ako tuyo ah. Kinahanglang makasabot ka. Dili kit ko makasabot, Justin. Tungod kay gianad ko nimo nga ako lang katapos sa babae si mo kinabuhi. O niya karon, ilisan ako nimo. Usbon ko, sorry yun. Wa din ako tuyo nga mausab ang akong pagbati dihan nimo. Okay. Okay, wa ni mo tuyo ah. Pero gipasakitan ko nimo. Sa imong gipanulti karon, klaro na kayo nga wa ni paglaom nga mabalik ka na ako, dili ba? Mara, usbon ko. Sorry. Lahi gid ay tang duha, Justin. Oh. Unsay? Kung ikaw, dili makabarog si mamagisaad na ko. Ilahi ko, Justin. Ako, makabarog ko. Oh, Mara. Nalimot ka spermi na ko isulti. Mara, hunungon na ni nato. Hunungon? Nga naman,
Maabot ang imong ikaduhang kabit. Mahadlo ka nga magkaabot ni. Mara, wala na tayo angay pang storyahan. Makigbuhag na gid ka na ako, Justin. Oo, Mara. Kapila na ako ibalik-balik. Magbuwag na ta. Okay. Masugot ka na nga magbuwag ta. Sakit man sa ko kasing-kasing. Pero dawato na lang nako, Justin. Total. Sigurado man ko nga doon ay karma nga nagpaabot ni mo sa unahan. Pero, mahimo bang mukhang yun? Unsa ka na? Mahimo bang mailhan ko, babae, nga miilog ni mo gikan ako? Gabi naman lang. Pero pamanggid mabalik si Justin. Hey, bisan na ako din silong ba? Gusto kay kumusot eh, pero hindi kumusot kay mabalik niya si Justin. Pero kay mo, kate, feel din ako, no? Di na gito mo balik. Dili ka na mahitabo, Romero. May na mong sabot nga mag-celebrate me. Unsa man sa inyong i-celebrate, Ma'am Alice? Mag-celebrate kami sa among panag-uli. Ate, ayaw na lagi paglaom, oy. Tarawa na ko na, oh. Gabi na kayo. Maayo tingali nga magluto na lang ta. Ah, mupundo ka dira, kate? Mao may instructions ni Ma'am Carlene nga atimanon ako si Ma'am Alice kay doon na siya'y nabisihan. Oy. Unsa masag kuno ang nabisihan ni Carlin Cathy? Misulti ba siya nimo? Kung unsa gyud ang iyahang trabaho? Wa man sad siya masulti nako. Pero ilang kong giingnan nga bantayan ka kay gibiyaan ka sa imong bana. Ha? Kana mo, oy, maayong balita, te. Tanawo. Duhon ang bantay ni mo, si Kate. Diyan ni mo, nyako diri sa silong. Sige, pero kung moabot na si Justin, manlakaw na gyud mo, ha? Oo, uy, wag ginay problema, ma'am. Sige ha, magluto sa ako ha. Ibaw, di ka nga naani ang kusina, ha, Kate? Oo, nahibaw kay mailhan man. Na may dekorasyon nga mga dagkong kutsara sa pultahan. Romero, sige na, lakaw na. Sugat-sugat ta na si Justin. Ah, sige, te. Araw mahuman na yun imong kabalaka, do. Susihon ako si Justin, ha, sa gawas. Adto ko sa merkado. Ug di lang ko mobalik din kung naala siya. Romero, pasaylo ako nga hangtod ikaw. Dili na makapundo pa ninhi uban ako. Naay kabalaka, te. Baga man kong heart. Di ba kung masakit sa kasing-kasing yung bisag kontrahan ko ni Justin. Amigo man gigod. Sa una lang. Salamat nga nakasabot ka. Unya, kung imo gani siyang masugatan, papalitan na lang sab siyang soft drinks, ha? Ay, haya. Okay, te, sige. Pero, te, distansya lang ko, ha? Kikibaharan na ba ko adto? Sabta na lang si Justin Romero. Andam na ko masabot ni mo, Justin. Salamat. Salamat, Mara. Abi na kong imugid kong pugngan. Mara, ayaw ko bala ka. Magampo ko nga makakita kag lalaki nga ulitaw. Nga mga sawa ni mo. Gwapa ka. May kwarta ka. Daghan ang magdagan ni mo. Kwartahan pa ka na babae, gipuli ni mo na ako. Oh. Ay napangutan na ba niya? Sakitan ka lang. Sige na. Paulit mo na. Mahimo magbuhangyo. Oh. Oo, siya man. Mahimo mag... Hagkan ko ni mas katapusan higayon. Oh. Kanar na eh. Oh, dali. Marama, gusto na.
Basta na, di na yun na to aming buhaton pa. Basta na. Mara, basta na lagi. Basta na. Okay. Goodbye, Justin. Oh! Ah! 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 Pusa ni gisambling ni mo sa kunong! Ah! Kasakit! Ah! Ah! Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.